Sa pagtapos sa World Youth Day sa Lisbon, Portugal, usa sa Subuanon ang wadamhang nga usa sa ikasaho ug paniudto ni Pope Francis. Si Mark Ridjabelia sa report. Sila ang kabahin sa 45 ka mga delegado sa Sugbo nga mitambong sa World Youth Day sa Lisbon sa Portugal. Gihulagway ni Arsobispo Jose Palma ang World Youth Day usa ka talagsaong kasinatian alang sa mga tambong niini. It is a moment of grace. It is really an important event in your life, in our life. Gibanabana ni Niña Jean Bardadillo, World Youth Day 2023 Cebu Committee member nga dili mo menos mugasto sa tag 200,000 pesos ang matag delegado nga motambong sa World Youth Day. Duha sa mga delegado giabagan sa tag sa nila ka parokya, trabahoan ug sa mga youth group aron makatambong sa kalibutanon nga kalihukan nga ipahigayon kausa matag tulo ka tuig. Sa katapusang semana sa Hulyo, miabot ang mga delegado gikan sa Sugbo sa Lisbon, Portugal. Gihulagway ni Father Andre Ventanilla, chairman sa Commission on Youth sa Archdiocese of Cebu, nga ang World Youth Day usa ka kahigayunan nga makapaambit ang mga Sugboanon sa pagtuong Kristohanon sa ilang mahimamat didto sa Lisbon, Portugal. Ang World Youth Day manggod, it's not just a tour bitaw. It's always a journey. It's always something about the faith. Usa sa nakadapit sa pagtagad mao mga Sugboanong si Audrey Crisel Abatol nga volunteer sa World Youth Day sukad pa sa Nobyembre sa miaging tuig nga usa sa gikasaw sa paniudto ni Pope Francis. Samtang gipadangat usab ni Bishop Robin Labajo ang tanang mga pag-ampo sa mga Sugboanon sa milagrosong imahin sa Birhen sa Fatima. Kauban si Clover Lumay ug Lance Gabutin, Mark Ridjabelia. Balitang Pisda.